Siguro 160. Yang nga po si Christy Mino po ito utan. Grabe pa ning kamot ng Christy Mino, tada adlaw gyud. Ala ala, as in ako pigi pang tanaw kana ikaw bahala kay ikaw may owner. The owner. Ay, ikaw author, mga author. Kini Kani, 200 kini Lindot, dinig, 160. unod. Kana kana o kana. Tulingan dagko. Tulingan dagko. Kana ra sigarilyo gutob dong. Ang gutob kani. Oh, sigarilyo gutob. Sige ro kini oh. Oh, ikaw magbuot. Sir, unsa man ni akong amo eh. Sa si madam oy dili magkalima oh. What's lang, sir? Unsay naa? Kaul. Ah, daganan napay sa naol. Ay lang kayo, lakaw layo. Lumira kay mawala ka. Ambot ang sayo pa kay sa anang dalan. Ang dagko dagko. Uno ni man eh. Oh, Okay, di siya magkaon. ah, pwede kayo nag Di siya makaon og nukos og pansat, di siya ganahan. Kana? Di siya makaon oh. Ah, Sayang kaayo. allergy? Di eh. Hello. Kana pa adtuon sa gango. Tod pa. Hi guys. Libre gutad. Dapat ang tuon mo. Guys. Libre gutad. Wah. Oh. Kana dong. Lang. Pila kong pilo. Ala oh. 200. Oh. Sulay ning isa, Di isulay. dong. Kana isa ka buok. Ay pag muro-muro ba? Ato lang pigasan. Di sa kilo na lang ang nindot ba. Di mangyo. Di mangyo. Mahal naman kayo ni. Sulay ka ito ni timba kani. Sa kilo na ko rin. Kilo rin no. Tumaon lang nato ni. Ba, pagbayad ba overdose? 200 na tulingan, kato 160 kag sigarilyo ta. Gwapa mo sigarilyo. Ning gutob 200 po. Lami kay na un-unon, pituhon. Ang gutob oh, 200 po. Cinta. Ay pa papatingog ka no, pero magawas mo sila no. Ay di ara, isda, natay tulingan, tulingan sambagon, nasa tay gutom, Ay, sambagon. nasa tay sigarilyo, Ah, sambagon. Sambagon din. ang kilo, sana all, balik na mo. Ay di ara, isda, natay tulingan, tulingan sambagon, Ah, nasa sambagon tay din. gutom, dagko, nasa tay sigarilyo, Unsay sambagon? as, nagsinto Oh, kana de, sambagon de tawag ana. Balik na mo! Ay di ara, isda, natay tulingan, tulingan sambagon, nasa tay gutom, Kani wala tinay. Kani na tinay. nasa tay sigarilyo, Eh, ikaw na kay isa sa imong dog. sinto say sintang kilo, Kani no kani. sana all, balik na mo! Imagine. Ay di ara, isda, Aman di ay. natay Wala diha. tulingan, tulingan sambagon, nasa tay gutom, dagko, Kani mo ah. nasa tay sigarilyo, Unod. labas, Unod. sinto say sintang Ah, bisag kilo, asa eh, parehas na. Kana na sa tinayo. Sabi. balik na mo. Basta maisa kilo lang. Isda, natay tulingan, Sobra. tulingan sambagon, 230 ba yan? 220 lang, 220 lang. dagko, nasa tay Laisa na ko sigarilyo, ni. labas, nagsinto say Ah. sintang kilo, Sigarilyo yung gwapa. sana all, balik na mo. Ay di ara, isda, natay tulingan, tulingan sambagon, nasa tay gutom, Kabaligyan niya ito yung dagko, nasa tay sigarilyo, labas, pagsinto say sintang kilo, sana all, balik na mo. Ay di ara, isda, natay. Tulingan, tulingan sambagon, naa sad tay gutob, dagko, naa sad tay sigarilyo, labas, tag 160 kilo. May kinakinuha Sana all, palit na mo. Ay di ara, isda, naa tay tulingan, tulingan sambagon, tay sigarilyo, labas, tag 160 kilo. Sana all, Ha? palit na mo. MGR? Ay di MGR ara, MGR channel. isda, MGR. naa tay tulingan, Huwag ka kasaba. tulingan Aron sambagon, masuportahan na sa nasa mga tay gago. gutob, dagko, nasa Ano tay ka ba? sigarilyo, labas, Gamay na. 160 kilo. Rent mo? Sana Rent mo niya dong? Di ba, I palit like. na mo. Ay Ano mo di na ara, si Good? isda, Sikat na nila dito sa nga. tulingan sambagon, Kanta rin ka nasa gusto. tay gutob, tag 160 kilo. Sana all, palit na mo. Asa? Ay di ara, bagon, nasa tay gutob, dagko, nasa tay sigarilyo. All, palit na mo. Ay di ara, Salamat! isda, natay tulingan, tulingan sambagon, nasa tay sigarilyo, labas, tag 160 kilo. Sana all, palit na mo. Tulingan sambagon, nasa tay gutob, nasa tay sigarilyo, labas, tag 160 kilo. Salamat. Sana all, palit na mo. Ay di ara, Ano ito? Napapay si isda. Napapay si Janet og isda kay siya mukha og pansat og lambay.